District. So karon og nangayo mo og refund, tubig ra gyud amo ikahatag ninyo, sir. Ay sa no wa Ginoo na mao. Ga-excess kog bayad og kwarta anang bill anang tubig. Unya karon nangay kog refund, tubig inyong ikahatag. Sa ilo agi laman mi, sir. Usaon mang nahutan man gimig funding, sir. Wa gyud tay mahimo ani, sir. Wa ba gyud na nauna mao, sir. Sa ato pa kanang i-refund ninyo na akong tubig, mabalik pug usa ka libo ka pen. Maingon ana gyud, sir. Wa nabaya gyud ko kaangay ana, sir. Wa nabaya na mao nang inyuhang kala. Usahan man ako ng tubig, dama ko dahang tubig na ani. Wa nagadala pag yun di ay. Unsa man ning kalakiha, sir? Mauna gyud ni, sir. Usaon mang mura man jud ni pamaagi nga maka-refund minimo, sir. Wa Ginoo ni na mao in tawon. Unsaon man taon ako ng daghang tubig, gamog swimming pool. Oh, ikaw na lang may bahala na, sir. Ug saon nimo na, sir. Basta kay morto. Morto ko, sir. Unsa man eh? Tubig, pakapen. Kap, may Ay, nga- Squirt. Ay sa. Unsa man tong kalaki atong water district nang ang ilang girifan nako kabahin ato ako gi-report nimo. Unsa man tong anong tubig mo ilang gihatag nako? Ay dili katong kuan na tubig mo na to refund nimo. Gyud mo gikan ko dito mo ilang gitugo na nga kanang tubig ko no mo sa ilang i-refund kay nautan sila funding. Wa Ginoo na mao. Akong bayad baya gabayad biya ko sakto kay na nangapin pa usa ka libo ka pen. Yang ano mang dili kwarta nganong tubig man. Wala tay mahimo ana kay mo naman na ilang balaod ko dito kay kuan kanang nautan sila funding. So usa may mahimo na to aron. Sa ilang balaod balaod refund nga niabot nimo oh. Dili biya usa man tawon man ko tong tubig ilang balaod may masuna. Usa man ako ng tubig baling pagkadayhan. Ikaw imonto nimo og sapa. Oh. Dapat ako sa baliwa. Ikaw magaigo. Matay kap. Ay, Di biya gito na maopap. Kap nang lain na biya ko nang ana. Daghang kay tubig sa balay nya karon lagi ponan. Dili pa ka nga kinalos na daan gyatod pag inyo mo na kalami kay ano pagkaripan anak tubig na oh. Usa pa may imong laing gireklamo na. Lay pa ako napatod kay kuan kanang laing refund tod. Gikan ni sa Prosilco oh. Kurente? Oh, kurente na. Dan Izquierdo imong Pila i-refund man? Refundable nimo is 4,000 kapen. 4,000 oh. Dako kap. Dako na. Kumalas lagi ngon ako. Dili gitugon ako nila dito kay gikan mo sa munisipyo ipatugon na po daw ka nga kuan napaka-refundable nga kuan sa Dako biya gini kap. Dayo asa man ang refund ani kap? ay sa awa pa ko nimo kasulti to oh, gaingon sila dito pod nga nahutan pod sila singalan to Kandeng. o ka kudili kanang sa Ay, sorry, nakita ko sa itawa ng sa to ito funding o kana funding nahutan sila funding Dayo usa man ang paghatag nila nako kuha man day funding sila. ay dili ako isip ko sa kakapitan ako'y muhatag nimo kuan kanang way problema na Salamat ako, kay kanang Kap. David ready David ready na ka Asa man kap? Mo mo na ni mong refund. Mo kani mo na ni refund. Lari ka. Magkakusog kayo. Mo ni lami nga refund. Asa pag binuang dia ka? Wala ko gabi ang ani mo. Usa man ako ng kurente. Isulod ni sa imong lawas. Ay sig pag binuang dia. Wala lagi ko binuang nimo. Isip kapitan ako gitugdan po ko dito sa taga Prosilco nga mo ni buhaton karon. Amo na ipasulod sa imong lawas. Ay pag binuang dia. Wala Ay pa lagi ninyo nako nang ako may gitahasan ani nga ipabuhaton ani kay isip kapitan mo nang unang kuan. Di ginaw pumusugot anak. Dili. Ayaw si ginaan ako. Walay ko. Sige, buwang. Ayaw Makulit na. pagkalami. Lagi para